Katluan ka mga Oponganon ang nagmalampuson sa libreng skills training sa housekeeping NC2 nga gi-initiate sa buhatan ni Congresswoman Cindy King Chan. Human sa simana nga training, makadawat sila og NC2 certificate o allowance nga moiyawi sa pagpanarbaho sa dagkong hotel o resort sa syudad. Mato di Congresswoman Chan, kini nga programa mag-abli sa daghang oportunidad alang sa mga scholars aron masuportahan ang ilang pamilya. Sa mga wa makasuod sa batch karon, gipasabot usab di Chan nga dunay sunod nga batch sa libreng skills training program ug dili lang limitado sa housekeeping. Magpadayon kini nga programa hangtod nga ang tanang Oponganon aduna nay kagayunan nga makatrabaho. Kini nga inisyatibo kabahin sa kampanya nga Serbisyong Chan nga naghatag og prioridad sa pag-atiman ug pag-empower sa mga residente sa Dakbayan. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugan sa paghatod sa naguna ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.